Okay, good day, good day, good day. Andito naman ang inyong lingkod. This is me, Pastor Armando S. Montero. Welcome na sad sa tuang FB page and YouTube channel. I-resume na sad na to ang ato ang nabiyaan nga programa, mga kaigsunan, The Main Team, The Gospel of the Kingdom. So, at this point of time, mga kaigsunan, kini nga maong programa worldwide na kini tungod kaya na kini sa YouTube o ang YouTube basta dili lang ka magkamali, dili gina nila kuhaon o pwede kini sige subli on o view o lantaw, mga kaigsunan. So atong balikan ang ato ang main team kaya atong makita nga ang mga ilhanan na nagyud, mga kaigsunan, no? O nagakatuma nagyud ang mga propesya nga diin atong nasabtan dinis balaang kasulatan. So ato makita ang ipawali, mga kaigsunan, kining gitawag nga The Gospel of the Kingdom, no? Tungod kay atong masabtan sa balaang kasulatan nga wala pa gyud kini na wali sa tibuok kalibutan tungod kay wala pa matapos ang kalibutan, mga kaigsunan. Ang kanunay natong mabati o makita sa social media kining pagwali sa kaluwasan ordinaryo, no? Kining The Gospel of the Kingdom, mga kaigsunan, usa ni kaluwasan o cabinet salvation nga diin special ang tumong o ang resulta niini, mga kaigsunan, kung nakasabot ka o nawalihan ka sa moong gospel, no? Nasayod man kita nga ang gospel, death, burial and resurrection, o kining gitawag nga kingdom, adunay figure of speech sa kingdom, ug aduna poy literal nga kingdom nga gi-establishar sa tuang Ginoo. O kining literal nga kingdom, aduna ni siya teritoryo, aduna kini hari, aduna kini dominion, o aduna kini authority. O nasayod ta, mga kaigsunan, nga literal kini nga manaog gikan sa langit, o aduna kini kompleto nga measurement, mga kaigsunan. Musa atong pamalandungan, mga kaigsunan, na kini nga moong content karon, mga kaigsunan, mahitungod sa The Gospel of the Kingdom. Okay, ato nang subayon o di kay subayon gyud, mga kaigsunan, ang kining gitawag nga pagtulunan mahitungod sa The Gospel of the Kingdom. O ato makita din, mga kaigsunan, nga doon ay bersikulo din sa Mateo 24 bago ta mo mambak sa bersikulo 14, matud pa din sa bersikulo 6 hangtod sa city, og makadungog kamo og mga gubat og mga dungog-dungog sa mga gubat, magbantay nga dili kamo mga lisang, kay kinahanglan nga manghitabo kining tanang mga butanga apan dili pa mao ang katapusan. Kay magatindog ang nasod batok sa nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian, ug maabot ang mga gutom ug mga kamatay, ug mga linog sa mga nagkalain-laing mga dapit. Laygo ng pulong sa Dios nga atong gibasa sa diprandugay, mga kaigsunan. Ato makita nga wala nay puas, wala nay hunong ang gira, mga kaigsunan. Nasod batok nasod ug mga kalamidad, dili na gyud kini normal, mga kaigsunan, tungod kaya matud pa sa presidente, that is climate change. Muna, mga kaigsunan, nga gamay lang ulan, lunop dayon. So ang dating sa kalibutan nga atong ipuy-an karon, nabutan nata sa punto nga starvation og inflation, mga kaigsunan, o linog, lunop. So
nagparamdam na gyud ang Ginoo mga kaigsunan nga na nagyud siya sa mga pultahan. O ang gisulti sa bersikulo 14, og igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod, ug unya magaabot ang katapusan. Sa English pa, the gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Mao na mga kaigsunan nga klaro og tataw sa balaang kasulatan mga kaigsunan nga naagyoy gisugo sa Dios nga mo'y muwali ninin the gospel of the kingdom, nga mo'y gihulat sa Ginoo nga din wala nay mga lugar sa kalibutan nga wala nawalihan niini, dili na nawalihan na gyud, og kaso lang wala kini gipanumbaling sa mga tao tungod kay dili lagi makita, no? Puros lang document, puros lang doktrina. Pan mga kaigsunan, sa nakasabot og sa gipang tawag nga og sa napili og ang iglesia sa tuang Ginoo nga mao ang gisugo sa Ginoo nga iwali tungod kay ang kabinan salbisyon na giablihan sa Ginoo para sa mga hentil og ang mga karnero nga diin nga wala pa diha siyang turil, mo nay dahong hinungdan nga ang iglesia muwali gayod aron nga wala na sila'y ipangulipas pa mga kaigsunan. So dugang pa mga kaigsunan, og aduna na mga pag-alanganin ang mga tao, nangaluya na ganing mga tao mga kaigsunan tungod kay gikan pa ni kaniadto matud pa sa 2 Peter 3 verse 4 hangtod jump sa verse 7 nga nagaingon, hain na ang saad sa iyang pag-anhi, kay sukad sa adlaw nga nangatulog ang mga ginikanan, ang tanang mga butang nagapadayon ingon sa gihapon, gikan sa sinugdan sa pagbuhat sa langit ug sa yuta, apan ang mga langit nga mao karon ug ang yuta pinaagi sa maong pulong, ginataga na alang sa kalayo sa adlaw sa paghukom og sa paglaglag sa mga tao nga dili Diyos nun. So klaro og tataw kayo mga kaigsunan nga adunay time frame nga diin kini nga kalibutan nga atong ipuy-an giandam kini sa kalayo, o kini nga pangutana nga hain na ang gigsulti nga gisaad nga mubalik ang Dios. Kaniadto ra man na hapit na. So pasalamat ta mga kaigsunan kay wa pa mo balik ang Ginoo tungod kay kadtong nagtulog-tulog makamata pa og aron mangandam. Nagpasalamat ta nga wala pa mo balik ang Dios karon kadtong angay nga maghinulsol makahinulsol pa. Pagpasalamat ta nga wa pa mo balik ang Ginoo tungod kay daghan pang mga hintil nga gitawag sa Dios nga masakop diha sa pakigsaad sa iglesia sa ato ang Ginoo. Mao na hinungdan mga kaigsunan angay natong pasalamatan nga dili ta magdali tungod kay naa nay programa na ay time frame nga gisit up sa Ginoo niini. Muna nga para nato nga gitagaan og chance nga kini makasimba pa kita, makarecover kita, o kung naata sa mga alanganin, naata sa mga punto nga walay siguro masiguro pa nato ato ang kaugalingon, o kung naanata sa doubtful nga sitwasyon, ma-secure pa nato kini. Pero mga kaigsunan, di gid madugay tapuso na sa Ginoo kining kalibutan, kay kining kalibutan nga madanglog og ugaw nga kalibutan na aduna ginay katapusan. Mao na mga kaigsunan, pasalamat ta diin na wala pa ni katapusa. Atong nabasa kaganiha, dili pa daw mao ang katapusan kundi sinugdanan pa. So atong makita nga sinugdanan pa lang, no? Dili pa ni mao, no? Tungod kay mo put up pa og third temple og diha mo tindog si Antichrist og sa kupo niya
entero kalibutan og siya na ang magdominar. So muna mga kaigsunan nga kanang tanan mahihap na lang sa tudlo. Dugang pa nga ang iglesia naapay opportunity kay naamang gyoy iglesia nga gitukod sa atoang Ginoo nga mo'y balikan sa atong Dios. Sumala diri sa Episo kapitulo 5 bersikulo 26 hangtod sa 27. Matod pa dinhi aron kini balaanon niya sa gihinluan niya pinaagi sa paghuga sa tubig uban sa pulong, aron itugyan niya ngadto sa iyang kaugalingon ang iglesia nga mahimayaon nga walay buling bisan kunot bisan unsang butanga nga sama niini kundili nga siya magapaputli og walay ikasaway. So mo na mga kaigsunan, atong pasalamatan ng Dios nga wa pa siya mobalik kay kung kita gitawag diha sa gingharian sa atoang Ginoo o nasakop ta sa iglesia ang ato ang preparasyon nga dili mao matama pa ni kinahanglan nga ang atong pagpreparar matama gyud sa kagustuhan o nagsunod sa senaryo na diin gusto ipahimo sa Ginoo. Kaya ang iglesia sa atong Ginoo nga diin nangandam nagpaputli ni undergo og loob cleansing, so mo gini kuhaon sa ato ang Ginoo ini mga matinumanon niya nga mga katawhan nga wala nagapil-apil sa paghugaw-hugaw sa dinhi sa kalibutan, nga nagputli sa kaugalingon, nga naglikay sa mga kining makahugaw wala gani kunot o mansa. So kini nga iglesia sa tuang Ginoo nga ipresenta sa iyang anak si Jesus Christ, kini nga mga tao nagiandam sa ato ang Ginoo, mga kuani nagahinlo gyud So kadtong iglesia nga mali ang ilang pagpangandam, sigurado dili gina makaapil. Kaya ang iglesia sa tong Ginoo sumala sa programa sa tong Ginoo mabasa sa Biblia, Revelation 21:27, og walay makasulod kaniya bisan kinsa nga mahugaw ni ang nagabuhat sa kalawayan og bakak kundili ang mga nasulat lamang sa basahon sa kinabuhi sa kordero. You see? To makita dinhi nga hindi ka na atong Ginoo, dili siya Dios sa kahugawan, mao na nga iglesia nga dili mao ang ilang preparasyon, nagdinanghag o nagtulog-tulog o naghugaw-hugaw, siguradong di gini makapasar sa pagbalik sa itong Ginoo. Revelation 22 verse 11, og walay makasulod kaniya bisan kinsa nga mahugaw ni ang nagabuhat sa kalawayan o bakak kundili ang mga nasulat lamang sa basahon sa kinabuhi sa kordero. So dunay nagkamali siguro nga bersikulo kay parehas ra sila og tot para to makita dinhi nga kining Revelation 22 verse 11 atong magmahugaw daw kuno hantod sa hantod kadto nga naghinlo magmahinlo sa hantod sa hantod. So mo na punto sa mga bersikulo, og sorry lang to kay nadoble. So mo na mga kaigsunan nga tumakita o masabtan dinhi sa balaang kasulatan nga ang iglesia nga nagpreparar giminti nila ang ilang bisti diin garment of righteousness, ilahaning paputi pinaagi sa paglaba sa iyang bisti, kay katong nagalaba sa bisti diin maabtan sa tuang Ginoo dili hubo so mao nay makabaton og literal nga bisti nga mao ang divine body nga mo ihalop sa matag usa. Tungod kay ang iglesia sa tong Ginoo gusto sa Ginoo nga makapasar sa divine nature aron nga masumpay sa divine head nga mao si Jesus Christ So mao ni ang isulti sa Episo 5:23, kay ang bana maong ulo sa asawa, maingon man mo sa nga si Kristo sa mao ang ulo sa iglesia, sanglit siya mao ang manuluwas sa lawas. So muna mga kaigsunan nga dili pwede ang iglesia nga magkamali sa preparasyon o dili makapasar sa divine body kay dili gina siya masumpay sa divine head
nga mao si Ginoong Kristo. O gang nagsampo na si Ginoong Kristo, siya ang first fruit sa pagkabanhaw. O matod pa niya sa unang Korinto 15:23, panang tagsa sa ihang kaugalingon nga pagkasunod-sunod si Kristo ang unang bunga, unya ang mga iya ni Kristo sa ihang pag-abot. So mo na mga kaigsunan nga ang thrilling kayo, climatic kayo, nga daghang ma-disqualified o dili ma-hit nila ang kining itawag nga divine body. So dili gini siya masumpay sa ulo o dili gini maka-appeal sa kasal o di pod makasulod sa divine kingdom mga kaigsunan. Usa atong tingwaon kining gitawag nga deification tungod kay adunay promotion ang Dios gikan sa kaaway, higala, brethren o maging hari o himuuntang Dios sama niya pan gagmay lang ta nga Dios o mo nagi meaning sa deification mga kaigsunan. Kay iyan ang gisulti da 2 Peter chapter 1 verse 4, whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by this ye might be partakers of the divine natures, having escaped the corruption that is in the world through lust. So mo ni gisulti sa Ginoo, iya yung ipaambit ang kanang gitawag nga Diyos nun nga kinaya, kanang gitawag divine nature, except infinity, no? So dugang pa sa 1 John 3:1-3, behold what manner of love that Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore the world knoweth us not, because it know him not. Beloved, now are we the sons of God, and if that not yet appear what we shall be, but we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him, and he is, and every man that hath this hope in him purified himself, even as he is pure. So, klaro kayo, tataw kayo, no? Kung di gyud mabitin, o di gyud ma-out dinhi kining gitawag pag purified, o kining gatog pa dinhi nga magmahinlo tungod kay siya putli og hinlo. So gusto sa ato ang Ginoo nga maghinabuhi kita nga matinumanon, magprepara ta sa base sa preparasyon nga naangayan sa atong Ginoo, diin masumpay og makabaton ta og divine body og mahisama kita kang Kristo Jesus. Mao na dinhi mga kaigsunan nga maayong balita o kining gitawag the gospel of the kingdom nga buot ipasabot sa ato ang Ginoo. Kung nasayod ta nga na ay iglesia usab nga wala gini appeal sa pagbalik sa atong Ginoo, usa kini ka iglesia nga mga hugawan, no? Na sa Revelation chapter 17 verse 5 kamo nang lay pick up niya na Revelation 18:2 and Revelation 14:8. So kini nga mao nga simbahan nga gipanaggiyahan sa founded by men, o kining ikaduha nga simbahan nga founded by Satan. Klaro gina mga kaigsunan, dili gina siya mahimong maapil sa pag rapture o pagkuha sa atong Ginoo tungod kay kini nga iglesia naanad sa paghugaw-hugaw, no? Contaminated kayo diri sa kahugawan sa kalibutan. Mo sa mga kaigsunan, wala naman kuy igong panahon hinaot nga doon na mo nakuha sa ato ang main theme karon nga the gospel of the kingdom. Nga diin natong giskutan ang mga unod nini o hanggang sa muli magkita-kits tayo. O don't forget to like and to subscribe mga kaigsunan. O kung imong makita ang ako ang YouTube, Mary 67, muna ako ang YouTube channel. O kung wa pa ka subscribe, i-subscribe na ko mga kaigsunan, o pinduton po nimo tong bell aron nga ma-update ka sa buwan pa nga mga pagtulunan nining gitawag nga the gospel of the kingdom. O sa FB page po mga kaigsunan, na ako FB page din Armando Montero, one word. O i-like o i-share po mga kaigsunan. Kung
aduna kay tinguha sa pagtabang nini nga mong programa aron nga mapadayon kini og aron nga dili ta paninglan sa Ginoo og worldwide naman kini ang scope sa maong media o kining YouTube na kay kasing-kasing sa pag-extend sa mga financial sa para sa maong guluhaton, no? So na-GCash na ko sa ubos si Kalaigsoon. So as for now mga kaigsunan, kini lang usa ang akong paambit nga na kanyo og daghang salamat. Bye-bye.